ron dakato be. Ito pa nag-aaway mo. Akong anak, nganong kinahanglan pa kini mahitabo kaniya? Wala na siya. Ang tanang butang may katapusan, apan ang kamatuoran dili mamatay. Natapos na ba gayud ang paglaom? Katapusan ba ang kamatayon? Ilang gibutang ang lawas ni Jesus sa sulod sa lubngan, ug gitakpan kini sa usa ka dako nga bato. Ang Semana Santa usa ka pinili na panahon para paghatag og igong pagbalik tantaw o pagpamalandong kung hain at tatakaron diha sa atong pagtuo. Itubo ba kita pinagpabilin ra gihapong lingkod pa? Ang simbahan karong tubiga dunay tema nga Pilgrims of Hope. Ug duyog niini haong usab nga atong niapil sa pagpamalandong o umalabot 2025 midterm election. Makaluyan unta kita. Kada eleksyon, naglaom kita nga naay kausaban apan maura gihapon. Wala ko'y trabaho, wala ko'y kwarta, nagsalig lang ko sa ayuda. Kung saan man ang among kalanon adlaw-adlaw. Tunay dahang saad, apan kasagaran, mahikalimtan kung sila makalingkod na. Sama sa mga nanglutos kang Jesus, ang gahom gigamit lang sa kaugalingong interes. Gihatagan ko ni Pilato og kwarta para paliton ang akong boto. Iignan ko nga botohan siya, ug saan siya mapatrabahoon ko niya. Ihulga mi ni Pilato og sa mga leader niya. Kung dili may maboto niya, may daotang mahitabo sa among pamilya. Ayaw kamo kapalaka. Ako ang inyong solusyon sa inyong mga mulo. Kung ako ang inyong butuhan, muhatag ako kaninyo og trabaho. Patubi, wala na'y brand out ug mga ayuda. Saligi ko ninyo. Ang asadro na, mga magyapon ng mga naitabusan ni Aging Eleksyon. Tama na, sobra na. Kami naman, wala man gyoy kausaban. Kaya iniglingkod, paugaling ang interes naman ang patigbabaw. Magmata na kita, magampo ug mamalando. Dili nato itugyan ang kaugmaon sa atong nasod, lungsod ug probinsya sa mga kurap ug dili makiangayong politiko. Ang atong boto, atong paglaom. Siya wala na dinhi. Nabanhaw na siya. Dili na ta magpamanipula, dili na ta manglingla, dili lang kita maglaom sa kausaban sa pamunuan. Kita mismo ang muliho. Kay ang kausaban nagsukad kini mismo sa atong kaugalingon. Atong pilion ang may kahadlok sa Dios.
Matinud-anon sa iyang mga saad ug dunay plataporma. Tinud-anay nga moserbisyo sa katawan. Dili magpili og kolor. Ang pagkabanhaw ni Jesus dili lamang bahin sa inlawas. Kini mao ang pagkabanhaw sa atong pangandoy alang sa usa ka mas maayong nga kaugmaon. Ang pagpili sa matarong nga lider, usa ka pagpakita sa pagtuo sa pagbago. Mulaong kita, maglipay kita kay ang Ginoong Jesus na banhaw. Buhi siya ug nagauban kanato. Ang pagkalubong ni Jesus nagapakita sa kasubo ug kabugat sa kasipanan sa katawan. Apan ang iyang pagkabanhaw naghatag kanato og panamparos nga ang paglaom magapadayon basta kita moingon og oo sa kamatuoran ug kausaban. Sa eleksyon, kita dili lang mga tumatan-aw kundi mga aktibong tinugyanan sa kaugmaon sa atong nasod. Pilia ang matarong, bayan ipanalo. Pamalandong. Mamalandong kita kang Isus, ang nabanaw nga Kristo. Ani atong kinabuhi sama kang Isus nga Dios nang may tutudlo. Naglakaw kita latas sa daghang mga pag-antos o pagsulay. Aron mudangat sa imaya. Dili ba diha gikinahanglan man nga si Isus muantos o pinaagi sa iyang pag-antos